Nakaingon na lang og sana all ang mga netizen sa tanya garon sa local government unit kun LGU sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental nga leave with date allowance sa mga single or walay uyab or partner nga empleyado karong Valentine's Day. Sa Facebook post ni Jose Abad Santos Mayor Jason John Joyce, hatagan og 2,000 pesos kun 2,000 ka pesos ang mga government worker nga single basta sila adunay ka-date karong Pebrero 14, 2022. Sa kriteria nga gihatag sa alkalde kinahanglan lamang sa usa ka single employee nga mapakita nga adunay ka-date karong Valentine's Day pinaagi sa text or chat. Kinahanglan usab nga fling-fling pa lang o dili pa sila opisyal nga mag-uyab. Kinahanglan usab nga walay boyfriend or girlfriend ang empleyado og dili minyo. Apan kinahanglan magpakita og picture ang empleyado sa nahitabong date kay kung walay mapakitang ebidensya, kinahanglan niining i-refund ang 2,000 pesos nga date allowance. Matod sa mayor, nakuha niini ang idea sa ubang LGU di hindi natugutan nga mag-leave ang usa ka loveless nga employee aron makapangita kini sa iyang true love. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Arman.